Bisag di ko nimo kadugo, feel na ko ang pagmamahal sa usa ka amahan. Happy Father's Day. Unta, happy kasako ang surprise. Sakripisyo o pag-antos, gihala niya para lang mahiluna ka. Tanang pagsuway iyahang ginaya. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hi sir, may hapon. Pedrito nakuha sir. Dere? Sir, nalang tayo may deliver sa imo ha? Ikan kay kuan? Sa Bibilin? Bibilin Navarez? Di ko sa man sir. Mga fruit na. Ano mong ganyan ipa-deliver ni sir karon? Carton maning nga box? Ha? Box. Sa matanahon nimo? Malagi na kaya lagi pakakuan. Kistusan. Yeah, dire man daw. Dire ba ako nang kuan ni sir? Delivery charge. Sila. 1.5 raman na sir. Mga box man ni ma'am, gikan man ni gawas. Wa pud mi kabalo ko sa mga sulod ani. Mina picture lang kana mo sir ha. Sa likod, tara. Ano to? Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan. Andam siyang mukatiman, naning kamot para sa kaayuhan. Bisag wanay para sa Surprise! Happy Father's Day! Hi sir, Happy Father's Day! Salamat. Uy, flowers na sir, nasa sa ganyan decoration. Sir, mayong gabi, kagabi naman gidron. Before day may magsugod, magpaila-ila sa amin, pero murag kaila naman siguro dito sa Samua. Kami di ay ang AM Digos Flower Shop. O dami dali karon sir para ihatod ding sorpresa para sa Father's Day. So sir, kisa mo ang hinala nga nag-surprise sa imo karon? Wala lain, mas bibi. Wala na ilain. Kaya giingon naman ako, no? So sir, napa siya message para sa imuha di ay. Ako ang basahon ha. Ingon niya, Happy Father's Day, Dad. Salamat sa imuhang kamaayo namo ni Doneta. Bless kaayo mi nga ikaw ang mahimo namo nga amahan. Bisag di ko nimo kadugo, feel na ko ang pagmamahal sa usa ka amahan. Maong salamat kay sa tanan-tanan ug usbon ko, Happy Father's Day. Unta, happy kasako ang surprise. Gikan kay Divelin Navarez. Salamat. So, mao to iyang message sir. Ikaw ma'am, unsa imong mensahe para sa imong pinanggang bana? Happy Father's Day. Happy Father's Day. Salamat. Karon imo adlaw sa pagkaamahan. Pagmahal sa pag-ayo nimo sa buha sa imong anak ko mga asawa. Nya daghang kayo salamat. Padayon pa sa pagkaamahan. Ikaw sir, unsa imong maingon kay Ma'am Divelin ug sa imong asawa? Salamat kay Jibilin. Ngay mo ning gibuhat. Pero ulaw unta ko nga may mga game mo. Okay ra man gud kung kuan lang. Dagpilit Pinagmay lang unta nga kuan pero kinahanglan gastos ba ipunta. Iyar bang ihaguan. Salamat kay Zay. Salamat. Unta ang Ginoo gabay nimo sa imong panginabuhi trabaho diya. Naara ba ka sa gawas? Nakabastos mga lawas. Naakas kaligong kanunay, itong lawas. So, ang Diyos mag-uban unta niya kanunay sa iyahan. Panaw sa panginabuhi trabaho. Salamat kayo Jibilin. Okay, so kato lang sir. Okay sir, once again, Happy Father's Day. uso na podron ang mga sorpresa. Ug sa social media mi patok na
Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral og daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.